Kanus ang manta una nakasa sa Ginoo. Ipasaylo na ba ta niya? Maigsoon usa sa labing dako nga gipayla sa Dios nga magagahom. Tipik ug bahin siyang gugma. Maong kreasyon. Nga matud pa sa kasulatan, gihimo niya ang tao sama siyang dagway. Isaias 43:7, gihimo ko ang tao o gitawag ko ang tao alang sa kungalan ug alang sa himaya nga may katapusan. Isaias 43:7, kita gihimo niya, sama niya. O ang una na itong ginikanan, gisangkapan sa dayan-dayan nga kalagnon, ginganlan sa kinatsilag, grasya sanctificante, sanctifying grace, nga nahimo kitang anak sa Diyos, manununod sa langit. Pero nitabo, ang pagkapukan sa una na itong ginikanan, Roma 5:12, ang tanan na kasala, o nawad-an si maya sa Diyos. Ang tanan na kasala, o tungod sa sala, mikuyanap ang kamatayon. Ug dili lang kamatayon nga lawas nun sumala sa pinadayag 21:14, ikaduhang kamatayon, maong pagtambog sa kalag nga to sa silot nga walay katapusan. Simbako, di ta makaadto dito, pero nasuwat nga ang tanan nakasa, o ang tanan nga nakasa, destinado ngadto sa kalayong way katapusan. Pero ang gugmas Ginoo dili tukngan nga naog siya. O yang ipaybaw nga ang kahulugan sa kaluwasan sa makasasa waylain ang iyang dugo. Mara nga ningon San Pablo sa Hebreo 9:22, matod pa niya, pinagi sa kamatayon ni Kristo, pinagi siyang dugo, napasaylo kita. Mao na gugmas Ginoo alang ka na to. Mao na karang pagpasaylos Ginoo dunay preparado. Gandam Ginoo forgiveness of sins. Nya kay ang tanan makasasa nungutahan natag saan ako pagbalik kanimo Ginoo. Nga mahibalik ang atong kasuod. Marang Ginoo forgiveness of sins. Ang pagpasaylos sa muna niyo sa kabatanon nag-eskwela, nakakita siya sa kagabaril nga puwertig yung ituma. Sa may sunod ni Sir, alkitran. Sus, itum ini. Pero nung sultihan taga, doon ay solusyon. Sarakatu, matinaw na. Na, Sir, na. Gipato ang solusyon, ikalit ug asok. Taw-taw ang alkitran, puwerte ng tinawa. Makita pa ang sawog sa baril sa katinaw. Siya hanong man siya, solusyon divino. Divine solution. Sama niya na ang kaitum sa atong sala nga maputi pinagi sa dugo ni Kristo. Nga atong tumbasan sa gingon ni Ezekiel 33:19, maluwas ba makasasala? Oo, mingon ang Diyos, luwason ko makasasala. Doon ay kondisyon. Ezekiel 33:19, biyaeng imong sala, tumana ang sugo sa Diyos, ug pagbuhat umayo, maluwas sa makasasala. And that is the true essence of forgiveness of sins. Kunya, gusto ang Ginoo nga whatever we receive, there must be a sign, external sign. Doon natin pangayo sa Ginoo mga isa tigtimaan na dawat ba na to. Gihimo na sa Ginoo pinagi siyang pagtukod sa sakramentos pagkumpisal. Wala nga sa Proverbio 28:13, kadtong tao nga nagatago siyang sala, dili mo uswag. Pero kadtong nagkumpisyal siyang sala, makadawat og kaluoy. Mao na nga si Jesus gusto mo bilin og erensya nato. Na sa 1 Corinto 4:20 ang erensya mingon si San Pablo, ang gingharian sa Dios kun iglesia dili lang pulos diskurso ug pulong kundi gahom sa Dios. Managibilin ni Kristo sa wa pa siya masaka sa langit, mahiyop sa mga tinun-an ug mingon dawata ang gahom ng Espiritu Santo. Bisan kinsang sala inyong ipasaylo, na pasaylo na. O bisan kinsang sala, wa niyo pasaylo, wa sa mapasaylo. Si Dr. Elisari, nagpahinumdum sa kitabo, gano'n na siya pagumangkon nga lulid. Tako na kaya di kalakaw mo, nagidasya nga ito sa kumpisalan, sa Semana Santa, ni kumpisal. Noon sa babakon sa nga, wa naman siya katindog dito, ningon pare,
nagkakumpisal na kadong tindog na. Kaya pare, nagunaw na nga, hilwas tong lawas ba, nitindog tong lulid. Nakalakaw na. So that is one of the effects of good confession. Cleansing of our soul. Likewise, healing of our body. Wala magumpisaw sa ta. Kaya itong pagsugid sa itong mga sala nga tos pare, mo'y pagsugid na tos Ginoo na sa Josue 7:19. Ang Diyos manalangin ka nato.